Lah, dako ag balon. Yahayag balon og ban gali Jisra. Kamay na lang guys. Naniud to na ka. Bati ko pa maniud to ha. Naniud to na ka. Kumana ka paniud to. Maniud to daan ha. Kasiksi ba mong balangga oy? Hala, naniud to na siya? Sige. Hala, tag-10. Kumana makakakaon? Paniud to? Kumana ka paniud to? Kagwapa ba niya akong balangga oy? Buyag-buyag. Oh, sweet pa kayo. Oh. Like mother, like daughter. Pagdal sa'yo. Oh, Yuli. Hungaw daw. Dami siya, tigabi. Niyo sa o, karang hungaw ko no. Hungaw sa using. Isa may hungaw nimo. Hungaw ning lalong. Hungaw imo ang lalong. Lalong. Ewa ba? Ili mong lalong kay hungaw po. Ay, pila ba yung picture? Oo, ay. Utang lang naman eh. Cheese. Kulang ang cheese. Saan na niya, tigabi? Milo? Parang Grihamingo. Ikaw mo rin yung kuwan ba? Ha? Kadi ka kasabot kong cheese. Sabot. Cheese. Lami yung skin de. Isinaw pa niya akong agtang, oy. Sinaw ko niya ang agtang guys. Sinaw ko niya ang agtang. Wala po Ay, nga. nabayari ka na, 20 ko niya. Oh, nasa 20 na ko. Ay, Ay, nabayari, cheese. Nakusukliun niya. Nga, isuklianan siya na ako ba? Nala siya, isa lang. Ayaw, ikaw hindi ka bibili? Hala, ang guwapo mo naman. Ang guwapo mo naman, Bi. Marunong ka magtagalog, Be? Hindi. Marunong ka magtagalog? Ha? Ito, sige na. Kumain ka na ba? Nagkauna ka? Maniyod to? Naniyod to na ka? Oo. Ay, masaya na. Kaya di na ba kumuhatag kung wala pa paniyod to? Naniyod to na ka? Oo. Ako di pa tapos. Hala, nigisyante ning anak ni Cheryl, oh. Hindi, gumaya na lang, te. Ano na lang na. Anak ko Okay. ito. Ang anak ni Cheryl na. Kiss skin din. Pugihan po ning bataliwat ni Cheryl, oh. Asan siyang graduhan ni siya? Which side? Ah, Minuting na mindset itong anak. bitaw. Nanag ako, elementary pati. Okay, kuwangan pa mga bata. So, kuha pa ko guys, kay kuwangan pa mga bata. So, binahanglan dyan ko na naghahanap lagi guys, laksanay klase. Okay. Na, magkuha pa ko. Call! Dali, isod na diribi kay kuwang pa. Dali, abas basa kay naghulat mga bata. Kuwang ra, wala pa man mga bata mananood. Balik ko kay gipakyaw magud sa mga nanay. Ako yung palit og 20. Diya kani mga bata na ni Dari. Kay di man kumuhatag guys mga bata wa pay paniud to. Naniud to na ba ka? Hala, basi ko pa kami nito ha. Oh. Ayo ka na wa pay paniud to ha. Tagjis man. Lah, dako ag balon. Yahayag balon og ban gali Jisra. Kamay na lang guys, tagatuhang. Ha? Ako guys kay wala na su tagatuhang ice bucket. Salamat ikadyo kay kuan guys ugma kanang brown out tibok Sabado. Nang gipahurot na ang ice candy. Tibok Sabado ang brown out.
Titira ba kang pag-negosyo eh? Pirti nga. Daghan kay kuan, daghan kay bayronon. Dagang negosyo. Mo gali daghang bayronon man. Kuwang ra. Bayro lang, kamay tayo na nimo. Sus daghang bayronon ay. Duha ra ka book Jin. Duha ra kay harang kuanon ba kanirang dakang isa. Kanira. Kani pa. Ayo lagi kay na. Nagdagan na pa man ito. Diyan naman kati. Di ra ba na pwede Jin? Dapat mo lang kuano na kay di na pwede ka nang mga Sumado ni. nasamad na. Ang kanirang duha ra. Kanang tulo. Ni kay nangibog ko ni siya nagkaon si Jascon ba. Well, guys. Nangibog ko. Kuana. Nagdali po mi guys kay nay order nga muron. 160 ka buok. Walang ang lutuan sa. Yara Tira kita. ba kayo naman eh? Pagsiyonoy! Magkuana ta. Kasi ka na. Mag ayaw na gud day. Dadin mo ra to din. Gali-gali ra jud ko kay bawal jud ka sa kinabuhi lagi nang to. Nung ganit, puno. Pero jud ang kinabuhi nga. Uy, Ginoo ko grabe man jud ka. Ang tawon pag ano malipay ra ko magtanaw-tanaw ka mag ay lay sayaw ka na adlaw. Ako rin, sayaw mo po ko kay. Ano na naman ang natay singot ko mo gawas. Salamat kayo. Salamat kayo po dali sa kamuting kahoy. Din patro din kay Pagamping mo. alas 4 mo gihabol po na alas 4 na mga habulon. Pwede ko ganang pilit o kanang flower ba? Stress na oy. Wala pa maabot ra na. Sige, salamat. Salamat. Nga bulanghoy. So ako nisang sumaanon guys. Guys, manigang gi palit dito sa lagit. Hapit ni ko na siya ko ano siya. Rice flour ni siya sa kakilo. Kay ni order na ko kuan kanang muron 160 ka buok. So, ano siya para ni sa muron. Diyan yung palit pag kukuan kay mag dito magud sa dalagit guys, murag mas barato dito palit ng rice flour o kanang glutinous flour kani para ni sa tehang muron. Diyan yung palit pag ko guys og kuan para sa mga skindi kanang kita pa kung sila nandani. Kuan ni siya kanang kasaba flour. So man yung buhaton sa skindi guys kay maghimo mig daghan. Diya wato pa ko di ay dumanggiti guys kay kuan lagi na demo ni Crystal. So hasang kuan kay ihatid. Pwede ka ng kuan balanghoy nga yatag ni Jijin. So tulo na sa kabuk kadagke unja kaning duha daghan naman sa mahimo mo ni sumanon daghan na kadto sa mahimo. Ning duha kay ngani nga dagke daghan na mahimo dagke kaadyo. Salamat ikadyo ni Jijin Borsia. Salamat pud kadyo ninyong tanan guys. Salamat kadyo sa inyong pag always pag tan-aw daning mga video. Diya salamat dai kuno salamat kadyo ko ni Ma'am B. Salamat kadyo Ma'am B sa always nga pag message kanunay pagamusta. Salamat kadyo. Salamat pud ko ni Sis Jackie diha sa Amerika. Salamat kadyo sis. Kanang ganahanli ko no siya nga magbuhiin ko niya og kanding. Pero okay naman dari magbuhig kanding guys. Pero kanang malagi na watay lugwayan. Ang ginan nga way lugwayan dari. So kuan na laman kanang nya mahal ra ba kadto ang kanding ron unsa ni ang tanom mga. Kang kuan ra ba ni kang sis bibi ra ba ni. Ya. Shout out ko ni sis Mimag san family na ay gihatag ni sis bibi o imong best friend. Ja, naghang mga kuan nga daot na lagi na siya kay kuan. Siya guys nga ning buwak na ni atehang gikan pa ni sang igagaw buwal. Ja kuan gawang gipang tugsok dari kay sa disang ipagdag padag kay ikan pa ni small buwal kay udag na ni ning balhinin kay maabot lang itong hang amo karong may katapusan. Diya malagi na ang mga tanong dadto nga ingani guys diya kay magbula-bula man ang mga bata anja na igo man nangamatay. Daghan pa kadyo kog kuanon guys buhaton diya karon larga sa ko guys wato mi og dumagiti kay magdemo lagi Crystal. To ang mga kipang kahoy guys ni agi guys na pa na dugali wa pa nabutang. Wala ipahipos ni Nicole. Grabe ka, init ka jo panahon sa jo pa ka jo, alas 6 pa na guys oh. Para nang kainit. Daghang mga bumbil, daghang yelo.
Na kuha na po siya ning dahon na po na kaya man ang ipamutlan kaya rumubuwak to daghan kadyo ko mga bumbil sa gawas. So sige na mo kakita dani kay na may iban mga viewers bitaw guys nga mag-upa bitaw sila dani sa YouTube channel manang usahay na iban nga mo comment na laman bitaw sila wa sila kay bawo sa mga wa sila makasugod ba sa before ko kuan dani kanang nag-vlog. So katong mga avid followers jud na kay bawo na jud na sila unsa mi labi na katong mga ningari na diri sa amo Ma'am Bisminda, si Sis Ansan Blanton, si Sis Mi Mags and family ningari na po na sa dari. Daghan na kadyo kong mga viewers nga ningari dari si Algie Douglas, salamat kadyo Ma'am Algie. Isa pa ba to basta na daghan wala na ma-mention, daghan kadyo mga ningari dari mga Sis Perla nga nasa Dumaguete, shout out diha. So pag shout out ra ko puhon guys, so di na kadyo ko busy kay grabe ni busy ha ko ron kay nalagi man ay magpaluto na pud na og muron man ang naka ready ko nja. Dahil pa di guys ang ipakita ninyo guys kay barato raman dahil ni kani siya na tag kuha na di siya to agihan namo kanang mahal maguna di sa uslub kani siya tag 20 ra ni ang nakuan na mga presyo das likod na 20 ra na siya 20 ra na siya guys so kaning nga ni gagamya dari sa uslub guys 20 ni ang nakakazog diferensya. Wala sa katunga na kuan 20. Di kaning dak 30 ni. Nang daki kadyo. Kay man ang ibalhin man dani ang rubber plant guys nga kuan katutoa. Kay pwede na to ni pang sud sa tuhang bay po na dako guys 30 ra ni siya. 30 pesos ra kadako. So na pala mong koy budget guys pero kanang atong budget ato pa nang ipa rolling pa na sa tuhang negosyo sinahan makatigom jud ta kay aron makapahimo na taning atihang bintana natasidlin og kuan kay uso ra ba dari ganang mga kawatan guys uso po dari mga manuktok kunog bahay bawo nang viral naman karon ang mga nang manuktok ja nabuhi na jud daghang kuan mo adto pa ko dito speakers guys jang hapon naguli guys kanang duty pa ko dito sa amo kay nagkalunis magluto na pug kay taman Merkulis na klase dari na klase. Ja thank you for watching guys. Amping ug amputang tanan guys. Karong panahon amping tayta kay malagi na. Karong panahon na wa ta kay bawas mga disgrasya. Ja si Papa Idi guys wa mo trabaho kay gihilantan. Kay naisamad sa kamot. Wa sa mo trabaho karon. Ja see you may next video. Amping ampo love you all.